Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello listeners, akong i-upload ko ng What's the Style Part 24. Basa nito sa itong mga comments mga listeners, akong last na itong i-upload. Ang first comment na to, si Rosemary Princess. Salamat idol, Merry Christmas ug duha ka heart. Salamat sa imong ma'am Rosemary Princess sa imong pag-comment ug Merry Christmas po sa imo diha ma'am. Si Ginaline Saros, nice drama idol, enjoy kaayo. Salamat sa imo diha ma'am Ginaline Saros ug si Sir Dads Vasquez, daghang salamat para may drama sa compilation sa What's the Style Part 23. Merry Christmas and prosperous New Year sa tanang listeners. God bless us all. Daghang salamat sa imo Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil nako sa pagbasa permi. O salamat jud kaayo. Merry Christmas and Happy New Year. Si Ma'am Dalsam 99, Merry Christmas Sir Idol. Naulay gid ko kay nabisi ko karo adlaw. Salamat always God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Dalsam 99 o Merry Christmas sa imo diha Ma'am Dalsam 99. Ug si Sir Willow Pagka-heart tari kang Sir Willow, salamat sa imo diha Sir Willow. Si Oscar Abedog, salamat sa upload idol. Merry Christmas all listeners og labi na nimo dol. Salamat sa way ipuno nga upload. God bless dol. Salamat sa imo diha Oscar Abedog. Merry Christmas sa imo ha og labi na sa imong pamilya diha. Daghang salamat sa imong pag-comment ug sa imong pagsunod sa atong drama. Si Melencio Abukay, upat ka-heart tari kim Melencio Abukay. Salamat sa imo diha Melencio Abukay. Si Sabina Sinisa, Sir, Merry Christmas, malingaw jud ko inyong drama, kanunay ko nalingaw o maminaw kung ako ra isa. Ako na tong komentor, si Sabina Sinisa, salamat sa imo Sabina, sa imong pag-comment o Merry Christmas sa imo diha. Bago na tong komentor, si Sabina Sinisa, welcome sa Palamay Drama. Si Sir Dan Tindungan, Merry Christmas sa imo diha, Sir Dan Tindungan. Si Gaudencio Simeon, advance Happy New Year idol. Salamat sa mga upload. Siyempre belated Merry Christmas po. Thank you and more power. Daghang salamat sa imo da Gaudencio Simeon. O Merry Christmas diha, Happy New Year. O salamat kasi imong pag-comment nga naapil na ko pagbasa karon. O mga tong listeners, tanan ka comments sa tao. O ato na sugdan atong What's the Style Part 24. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot style, timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Lito ginaingon, dili obligasyon nga bayaran ang imong ginikanan sa pagpadako nimo. Pero imong obligasyon nga mahalon sila og atimanon sa panahon nga dili nila makayang mangitag kwarta. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Dili ta sa simbahan magpakasal halito. Asam di ay Noemi? Sa beach. Unsa? Dakuan ka gasto. Aw, kung dakuan ka gasto, di na lang ta pakasal. Noemi? Kung love ni mo si Noemi nak, tumani siya sa iyang gusto. Ano mo di ko simbahan lang mo? Magpakasal. Mas maayo nga sa simbahan kay bay ka na sa itong Ginoo. Naglibog bitaw ko ma, pa? Kamis papa ni mo dong, sa simbahan yun mi nagpakasal. Pero gamay rami gasto, kay ang mga nangluhod manamo ang maura may among gipakaon. Dito ra namo sila pakan as loyo sa simbahan kay gihangyo man namo ang kura paroko nga adto lang mi dito humans kasal.
Di lang good in grande, ang importante nga ligon ang inyong panagtiayon. Tinuod ka, Lito. Madayon ang atong kasal sa usa ka beach resort. Oh, Noemi. Tungod kay gusto na ko nga malipay ka. Yes! Yes! Tinuod gid ka, malipay ko, Lito. Tungod kay... Usa gid sa ako ang mga wish na kung kaslon ko anagid sa beach resort. Oh, thank you, Lito. Kodak ko natigo ka lang sa imong kabinyo ko dahil Noemi ha. Oh, Brad. Live ka na ko sa Noemi. Love you kayo. Good luck na lang. Og best wishes ninyo po. Congratulations ninyo doha. Oh, Lito. Ay, Noemi. Congratulations ha. Congratulations. Bro, galing, kinsa tong kanta ganiya? Kato bang nipaso pa sa Noemi pa yung pare? Oh, ako naman. Huwag ka ganahin ito yung kanta. Bati kayo. Tiyo, ganahan man. Di ba? Sorry ay. Ang kanta nga, ang kanta may ganahan mo o ang nagkanta atong sa pagbasa, ano? Di manggod. Di dahil gani ko. Ah, sure ha? Sure ka ha? Lagi sure. Ah, Unsa, Brad? unsa. Listi lagi to. Tumikanta ganina, si Listi. Ni Alicia? Oo, ni uli ang siya taon kay ang may hagga taon ang iya mang antig angkol nga pagkatahon sa yung wedding no mi. Be, saon man sugot lang siya uli. Ah, nasa Listi ay. Ah, Ni Alicia Listi? Ni uli siya from States? uli lagi. Oh, Tinuod ka? Tinuod ka, Sama. Brad? Sayang no? Di ba ako? In love imo nang papel love si Juan. Si Listi sa una. Di ba? Vida. Siya unta ang mukanta. O naasawa na ko ron, Brad. Ah, unsa Sa siya una man. siya mo kanta niya na Sa sawa. mong kasal ba siya mukanta? Ah, niya siya pag asawa nimo. Oo. Pero sa Pero saon man. Nilarga man sila sa Amerika. Ni Ate Celeste. Ni uli din sa Pilipinas. Oh, karon lagi siya mo kanta sa inyong kasal. Brad, Ah, hain Celeste. ngihi pa kayo. Gusto kong Ngihi. makakita niya. Hey, Lito. Mm. First night nato ron isip couple. What ay buhatoy? Kapoy, kung ano yung tagang-tagbang nga bisita ganiha. Nga atong gi-entertain. So, mga tuog lang ta ini. Okay, kung ganahan ka mo pa Hawaii, katog lang kay ako. Ano nang bangon man ka? Mugawas ko. Mula ako with my friends. Katog jag maayo. Noemi, sorry. Sa ba? Ay ko guniti. Buhay iko lito. Noemi. Girl, bug na ka! Ako yan! So, relax lang ko ka diya. Wala naman ka, girl! Unyang gabi iron sa among kasal. Nya wag yung ko hilapte. To ko glaki. Yun, tatagi ko pi. Maka one night stand na ko. Wa pa man si Bro Undong nga maimuda ni Celeste din, eh? Excited akong makita sa akong papilav. Uy, na si Bro Undong. Yan na siya. Pero, wa man siya kauban. Dinara ka din eh, bro. Ulit. Taod na, bro! Excited? Kayo. Lingkod! Ah, salamat. Kumusta ang unang gabi sa magtiayon? Eh mo, bro. Ambot. Wa ko sa muhod gabi, eh. Gikapoy ko. Tungod sa pag-atiman sa mga bisita na mo. Nay, Noemi ang luod. Milakaw og hubog na kayong nauli. Buntag na. Mau ba? Nara siya eh. Ay, Na. si Celeste na, bro. Oo. Wow. Kasiksi niya. Og misa mo siya kagwapa. Nanay. Murag, ang yung ngabil, murag tuyok na daan kay murag kakison. May tanaw na to. Oh, Hi. hi de, ha? Ito na. Mga na to. Kamusta, Lit?
So, uy, gusto ko no, chulala, manood ka diya, daw, chulala ka? What? Yes, yes! Naka-witness yung ko nga na ay kuya ng gwapo na girl ang imong banana. Nakaila ka sa babae? No, Video eh. ay sorry girl. Kaya nakabiya na sila. Magkasapos akong kamilion. Lito. Ikaw paghihapon ang niya sa kong kasing-kasing. Celeste! Buhat si gusto ni na Lito. Pagyapon ta ka. Sasayot niya akong nahino. Ikaw lang ang sakto, Celeste. Mausap ko, Lito. Kinsa ang babae imong ikauban na buntag ka na uli Lito. Kinsa? Ang akong forever love. Oh. Nga mo si Celeste. Ang akong papilab. Happy na ka. Lito, manong dako manig amount ang gi-withdraw nimo sa tong joint account? Akong gihatag nilang mama ug papa. Aron ipalit sa ilang maintenance. Manong kadako man? Akong kagustuhan nga mutabang ko sa akong ginikanan. Kay mga tiguang na sila. Dili na nila kaya ang pagpantrabaho. Ayoko buti. Ning imong gipakita. Misamot og kawagtang akong pagbati nimo. Oo! Kay may lain naman ka! Nakasa man ko sa among kaminyoon, pero wa ko ni basuli. Gipakita na ni Noemi ang tinuod niyang kolor. Mga mga kasama ang kaagi ni Lito, dinining tulumanon. What's the style? Wa basuli ang sala style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jeric ginaingon, dili kasuko ang rason, gibuwagan ti ka. Nakakita lang gyud ko og lain nga binuhat nga mas bugat sa akong kasing-kasing. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa, ma'am, karon ko nimo dalhon sa inyo, ha? Manghinaot lang ko, Yads. Madali si Jeric ang maong lalaki nga nakita ko sa maong club. Dili gid ako madawat ng iyang trabaho sa ka-dancer sa club. Ay, siya lagi yun yan. Siya yun. Ha? Wala ko magawa sa club, Yads. Giklaro gin ako siya nga. Sa akong mga mata ba? Nga siya bagyod. Gilugod ko na ako kumata. Maklaro gyud kayo. Siya yun. Pero, what siya makaditik na ako? Nga di ako. Nga, bisong balik siya. Murang nakakita siya po na ako. Ingon siya kay call center iyang trabaho. Call center? Dili na call center. No. Dili call center. Kundili, call boy. Kita gina kong misayaw sa kamay nga stage yun. Bagal ba kayo sa katubangan? Klaro kay dako ug bunal ng tawana. Perting lingawas mga babae nga nagtanaw niya nga nagsayaw. Kung siya manggani, kinahanglang mo biya siya sa maong trabaho. Ako ni tiguang na. Tinuod ko di ay, nga dancer ka ining maong club. Pagka makauuwaw ini mo trabaho, Jeric. Darlene, ikaw niya ka? Ako'y gilainan nga nagtanaw sud aning maong club. Di ko ni madawat. Dili! Darlene! Paabot ako sa gawas! Paabot ako! Nga mo misa kayo man na yung taxi yun. Nakadungong biya ko. Misinggit si Jeric nga papauta ko na yung gawas. Maon na. Wa pa ko'y ganang makikistorya niya rong gabi na. Ha? Ingon og sa di ko makatuos ako nakita karong gabi na, Yads. Kunya unsa man yan? Makigbuwag ka niya, ha? Makigbuwag ka ni Jeric? Naglagot ko sa akong nasayran karon sa makauuwaw niyang trabaho. Pero di sa ko gusto nga magkabuwag mi kay mahal na ko siya. Ang ngayong mataron lang yun yan. Sige mahalon ang panggaon mo siya. Kaya kung kana kong higala no, dako ang taon na sa tubangan niya. Bagal kayong ako gani
nagtanaw niya sa iyang atubangan. Mura di ko nakaton sa pagmahal. Kung kataw niya kay wa ko malipay ron na. Naglagot ko sa akong nasayran kay makauuwaw ang iyang trabaho. Niya kita sud sa mutaw, my love. Magsalamat ha. Wa mo sundi ang maong babae nga misakay og taxi. Nagtuo ko nga iyang ipapaabot ang maong taxi nga nagparking at sa club nga akong gitrabahuan. Ug pasin po to sa suod sa taxi ang amiga niyang bayot nga may una nga nakita na ko nga usod sa club. Ngan karon? Unsa may huna-huna mo ha? Nasakpan ka naman, Gyud. Bugos na nga akong hukom. Ikaw ang akong pilion. Total, huwag ba na nga mugukod na ako. Yuda naman ka. Ang duharan ako ka mga anak ang supak nga ikaw ang ipuli ko. Paano sila'y mahimo, Cherry? Ang pinitik sa akong kasing-kasing ang akong tumanon. Ikaw ang akong pilion. Bahala kung idaran ka. Ug si Darlene Batanon. Ikaw ang akong pilion. Tanga sa kama. Mapahimot ang ta sa kama. Dali na yun, my love. Isan ka. Pero busok pa kayo imo. Kalami ka na, my love. Sige pa. Kananag maayong ako. Doon sa kaon ako. Kanindot kitining kunita no ka. Ano dahil? May kalami. Sige pa. Kanapag na yun. Hindi naman ko alamin na kayo. Daripi. Hida. Yakanta ka. Sige pa. Abit mo. Abit. Naadi ay siya sa silong? Abi na ko, dili na siya magpakita na ako. Human siya makakita na ako sa akto suod sa bar. Porbida, pastila ni mo, Jer, kay. Gisunod yun ni mo ang gibuhat sa imong inahan kaniadto sa buhi pa siya nga batanon pa. Usaw-usab siya ka, Jer. Nga ako nakita sa bar. Igo na. Ayaw na ko gisguti. Bahin sa trabaho sa akong inahan. Kaniadto. Sige pa. Kanaugon ko sa Darlene. Ay pa. Apan dili na ko magkigusay pa niya. Ano man? Diretsuhon ko na siya sa pagpagigbuwag. Kay ang idaran kong uyab nga byuda nga kortahan, may akong pakaslan pa. Bahala ka. Pasiguruan lang yun, ha, do. Nga di ka magmahay sa imo niyang desisyon nga pakaslan mo idaran nga babae. May ida. Wara ba yung pagbasol maguna, Jerry? O, sige, ikaw na. Naugan ito sa dalit silong, ikaw. Dawaton ko na lang nga ingon anang imong trabaho. Nga dancer ka sa usa ka bar. Ayaw lang kong buwagi. Maluoy ka na ako. Mas labaw kang makaluluoy. Kung dili taputlo ng atong relasyon. Kaya ang uyab kong idaran na byuda ang akong pakaslan. Manghimo ka lang kabit. Kung dili ka makigbuwag ako. Kita ang magpakasal, maluoy ka. Mas matanon ko kay niya. Ako ang pilihan ng Cherry. Oo! Mas batanon ka kay niya. Inahan og anak lang ang gintang sa among pangidaron. Panggibati ko. Nga mas bukat siya din ako sa akong kasing-kasing kay nimo. Abi kay kwartahan man siya. Wa ko isa nga nahimo nimo. Dili ko nimo angay ingnon ini. Maluoy ka, Cherry. Bugos lang kang hukom, darling. Si Riste akong pakaslan. Ug dili ikaw. Sumsugot kag sa dili. Magbuwag kita. Magbuwag ta kay magpakasalami sa labing daling panahon. Cherry! Igo na lang sa paghilak si Darlene nga nanaog sa among panimay. Kay ako man gyud nga gibugto ang among relasyon. Naluoy ko niya. Apan dili na mausab ang akong desisyon.
Mga ito mga kasama ang kaagi ni Jeric dinining tulumanon. What's the style? Dili na mausab ang desisyon style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fiona. Ginaingon, mag-unsa man ng gwapa, pero marisag parcel, kay bisag kinsaray mo deliver. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Atignaw! Oh, Lingi-lingi pagyog ka! kinsa mong gitawag, Pamela? Kinsa pa man di ay di ikaw? Ako? Oh, ikaw, Fiona! Kinsa pa man di laing batignaw? Tuyo ka na ako, Pam? Unsa man? Close mo ni Andrew. Uyab na mo? Tubak. Ay ngisi diha, kay makita imong baga kang lagos. Hinawayan lagi ka, Pamela. Tubaga ko. Uyab mo ni Andrew? Unta na mo siya, anak. Ambot lang. Sa sunod, kung tanag ilis pamilya ni mo tubaga, ing na nga, nanguyab ko ni mo. Dili sila mo tuoan, Andrew. Ako? Panguyaban ni mo nga kagwapo na ni mo, Samtang ako... Ako? Ngayon, bating naong. Aray, sakit ato, Ako makalikay. Pasa kanila. Sorry ha, sorry. Wala, ako malipat. Si Phil man to ako nakita nga misod sa ilang Pamela. Nagunsa ba siya dito? Di lang ko manghilabot nila. Ako si Fiona, dili ko si Marites. Nakakita ni mo si Fiona nga nisuod ka din Oo, kaya di man siya sa atbang. Ano rin pamilya? Himantayon ka ng libata. Manukon na oy, di na siya libat. Manukon ako manukon, I don't care. Ano naman ka, Pam? Nga, insecure mo kang Fiona. Kalayo rin niya ni mo? Oo. Ambot lang, Phil. Musurok kita kung dugo niya. Dahil Fiona, uhaw man ko. Unya pa? Partira ko birday. Kwarta, papi. Wa ka diha. Lagi pa. Wa pa may nagpamanicure ko Batian ni mo. Pa. Hoy, unay. Liwat ba ako ni mo? Kabaw na Ay, yun yan. Natakapalitag beer pa. Unang makakwarta na ko, ha? Okay. Inom lang sa tubig, diha. Aron matambalan ng imong kauhaw. Piling ba ka niya? Ano sa mga? Si Joanne tanabi. Naluoy ko sa kong Papa Andrew. Ano sa mga siya? Iuhaw ko na siya. Pero amang ko ikahatag niyang kwarta ko Bro, tubig sa inyo? Na amang ko beer may ang gustong imnon. Niya? Di ba libaran ako nga wa ko'y kwarta kay wa pa man sa'y nagpamanicure. Totoo mo na. Unsa? Ayaw, Andrew, kinaan ako. Kandahan biya tao na mo. Hindi ka hilabtan. Kaya diuran ko ang naahag. Joke to ako. Isang tuo ka, joke to ako. Gunaw na ana. Sama. Sakit nga, joke? Sakit? Nga di ba to sakit? Sakit man, pero saan man, tinuod man sa batigit ko naong. Pero, salamat lang gihapon. Pasalamat gihapon ko sa Ginoo kay naamang ko'y naong. Kay naiuban diha, dili bati, pero way naong. Tawa ka. Lingaw ka? Lingaw ka? Lingaw kay karaan. Ikaw na joke si mo. Diyan na may spator itong ako ang Tinuod? Lagi. Ni ako. At siya sa batignaw. Ni among ko, Pam. Lagi. Super siya. Dugan yung taong kong ganahan ni mo, Pam. Pero si Phil yun imong gipili. Magipasol sa inyo. Pastilan. Kasi nahibawaan ni mo. Si Fiona, no? Isultihan kong by Phil. Abi na kong ang batignaw ang nagsulti ni mo. Nasaan ko nimong itong sugtun, day? Nasaan taong ko nimong pasudlon sa inyo? Andam og ready ba ako alam ni mo, day? Sige na, Pam. Kaya makatilaw ka sa... Huwag pa ni mo matilaw, Sukan, masukan. Ni by Phil. Nalipat na set ko. Kita na pod ko ni Kaloy nga misod sa ilang Pamela. Mag-unsagit ka na sila da silang Pamela sa
Si Phil, misulti ha. Karon si Kaloy na sad. Hala, mutambling si Baloy sa ilang Pamela. O Paloy ba? Uy, si Kaloy? No. Ako day si Fiona. Dili ko si Marites. Nganong wa man ka magmatnon, Kaloy? Ngano maguday daw, Nay? Makakita si Nay. Makakita si Fiona nga, misur ko na sa inyo, pay. Ngano man, Day? Ngano man, Day, agod? Ang importante ba nga, makajir-jir tando, ha? Kondom ka? Oh, di na kinanglan. Di ko gusto mamabdos. Si Phil, nagkondom sa to. Natural! So, palit sa kondom dito, Kaloy. Darang imong gisugod na akong balon, Kaloy, o. Salamat ha, Fiona. Imo ni 200, oh. Ha? Dakuhan ni Kuy. Unsaon din na ni mo? Magkao ko, aron din mabdos Pamela. Dakuhan ni mo saging, Kaloy. Saging di mo magtanong. Ganahan ka nga. Ani day, no? Naipanik. Saging, ganahan ka ni. Ganahan na lang, hindi ko gusto mamabdos. Kaloy. Pamela. Matignaw. Ako? Ikaw! Aw. Nakitanta ka nga gikan ni Sud sa bahay nila ni Andrew. Nagkunsa ka dito? Nagpakuan ni Andrew. Sino nagpakuan? Basta, nagpakuan siya na ako. Nagpa-church ka ni Andrew, mo ba, ha? Tubag! Batubag! Sa ha? Ay, uyugang akong abaga, Pam. Sulti! Sulti! Oh! Tinuod! Lo? Tinuod! Kaila ko lagi ka, Pam. Dugay ako nanganday kang Andrew, pero anara dahil siya magpakuan ni mo nga kabatiin mong naw. Kumao day kang manglimpyo. Kumao! Kompleto day ka, Pamela. Lampaw pas kompleto, Fiona. Aw. Doon na kay nipper, nail file, acetone, tincture, ug lain-lain colors manicure. Oh, unsay? Nagpalugid siya ingon si Andrew. Ingan ka ni siya. Makatagbaw ka, Fiona. Makatagbaw kang mulugit sa ingron. Batik matakagnaw. Balik anong batik naw. Dawat na nako. Pero sagdi lang. Mag-unsa man ang kagwapa. Mura pod og parcel nga bisag kinsa ray mo deliver. Unsa? Dawat man ako ba nga batigit kog naw? Pero diyang gitubag na kog sakto si Pamela. Nasuko man ninon siya maayo na ako. Nga ako siyang giingnan nga mag-unsa ang kagwapa. Umurarag parcel nga bisag kinsay mo deliver. So asuhin nung ilong skalagot niya. Mga kasama ang kaagi ni Fiona, dinhining tulumanon. What's the style? Aso-aso ang ilong skalagot style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Aday, dala akong bayad sa kakilo nga kaining manok, oh. Gusto na ning akong napalit. Usa ka kilong isda o usa ka kilong karning manok. Unya, na napoy lamas og mantika. Hi, miss! May miss ba pa? Miss! Mga ulitaw pa ya, nga nag-inom anang imnanan. Gimis pa ko. Unya, gwapa pa ko, no? Ulitaw, tinuod nga gwapa ko. Pero may bana na taon ko og si Chego. Usa, igo na lang mas pagtanaw na ako. Kay doon na ako'y bana. Magdali ko para makaligo na ko. Aron inig-abot sa kong bana, gikan sa trabaho. Kung ganahan gani siya mag-ana-ana na ako. Oh, ready to fight na dayon ko. Ay, may kiniakan na ida. Miduo karon din hisbay. Ay, pag-abot ko no, nanangpit gyud ko, pero wa may mitubag. Pagliso ko si Raduras pultahan din his inyo, abli man. Ya, wa may tawang bay, aw misod na lang pod ko. Kung manlakaw gani mo malyano, nya way taw din his bay, panarang ka pod mo pultahan. Kuyaw baya kung masudlag kawatan ning inyong bay. Naanad naman ko anang dili manglak og pultahan ay lakaw ko.
Sa merkado ra masab ko sagad good. Pero may punto sa baya kasi imong gisulti nay. Ay, itabang hinuon ko og luto ining akong danay bi. Kining karning manok, lutuon ko ni nay. Magsabaw ta. Atong kamunggayan. Ay, nahala, sige. Ay, kaya asa ka pa man di ay. Maligo na ko nay kay magpahumot ko para inigabot ni Checo. Kung ganahan siyang mag-ana-ana miaw, ready na ko. Humot na kong daan. Ay, hala, sige. Okay, may punto ka usap. Hala, sige. Kaligo na dito. Halalakaw na dito, Malia. Mayo unta og naligo dados ni Maria da. Kipirahan day nako. Bukar na tong gan. Lami nagdibugwal. Tuwa ko sa kanang gato sa unahan. Si Draco mo lang ako manggod. Siya yun lang. Draco! Nganong naabot mga din sa among sityo, ha? May kinikita dahin ko ni mo, kuya. Ikaw ang akong tuyo. Sa? Uy! Ikaw lagi. Ngano good! Bid, dali. Back ride din sa akong motor. At ito tamang tiba sa Soldiers Bay. Tana dayon, Draco! Bip. Sakay ko, bi. Oops. Mura og doon na kay problema nga gihambin runda. Kay mailhan man sa imong dagway, oh? Doon na gid, kuya. Ito sa magtiwas og sulti sa inyo. Hoy, Malia, naunsa. Kasi hagod ang sini ng imong gisulob, krakayo. Oh, nay. Wa pa biyain tayo batang nagtutoy. Si Jeko ra may pirming mo tutoy inigot. Sabada ay, dagway ning anakan ni. Ugduha ra ba ni mo ubos nak? Liwat yung kanako. Anak kita ka. Pero mas ugdo pa man ng imo nak. Nanay, good night. May motorsiklo namang miabot. Basig ang imo na ng bananak. Ay, siya na gid nay. Manaog ko na ya. Kanaugon kong akong bana. Di ka una, nay. Bago para ba tong ligos, Maliada? Bugdo habi ang anak. Sige lang ang turjak. O niya, wag yun mo mabdos. Day, Malia! Day! Kadiyot tong! Kadiyot lang! Abdihan akong pultahan. Day! Ala, may kauban kay ka? Oo. Ala. Ha, si Hagas kisut ubig si Nina. Lakra kayo. Na siya. Day! Ako bitaw ning manghud. Si Draco? Don't you remember? Oh! Lamiyan mo kasawa, kuya. O dito og tarungas nina. Siga bay mata sa kung manghud ang tanaw nimo. Oo, dong. Sab ka magdahom nga may kuyog di ka. Sige pa dayon na ng bisita nimo kay mag-ilis na kog si Dina. Ata na sa sudra ko. Dayon ta, dali. Oo, okay. Muda yun ko. Kay, kamu mang ako tuyo sa kong pagkani rin din. Oh, unsa? Ani ka unang istar sa mong bayo pipila kadlaw? Mauna, kuya. Laylo na ko sa gipalayas ko sa kong asawa. Ngano good? Nganong gipalayas ka man si mong asawa, Jaco? Nagbisyo tingali ka. Namabay tingali ka. Unya nasakpan ka sa aktos imong asawa. Gusto ka, gid. Ay, Malia. Di lang ko mag-ati ni mo, ha? Kay, mangudamanday ka na kung gusto ka tuig. Nakitagaan yun ka. Doon ako'y kabit. Umagsakpan mi sa aktos akong asawa na nag-jirjir. Mao na diha. Mo nang wa kay igong kusog nga mobalibad siyang pagpalayas nimo. Bida yun nimo. Gagawa pa atong imong asawa unya nangabit ka? Lagot mong butaan agad. Baliban na ng ato siyang jirjiron. Di siya ganahan nga kada adlaw jirjiron. Unya ako, gusto mo ko nga kada adlaw yun. Oh, ikaw? Ganahan ka kada adlaw? Ingon sa di ka, ano? Oh, hala. Si Draco na may kawa sa banyo nga gikang liko. Tutagod na ni Klawas. Kalawin niyo. Bisita ra siya dili unya nagblip-blip ra. Hala, di siya paingon sa akong himutag. Di Malia,
Sorry ha nga, nalugay ko gawas sa banyo. Masa man, maligo ka? Oo. Limang ko dag tuwalya. Akong sininara, may akong gitrapos akong lawas. Akong kaligo. Aris ako ha? Aris kayo? Ang ingat tapangan. Uy, kapakan. Huwag do kayo. Klaro kayo nga. Dako pa sa kang Jeko. Kinindot ka atong tanawon kung ipakita to niya. Uski kayo. Nga bang ipalayas man to siya siyang asawa. Undot atong Draco, Ay, mabaday na ibog ka sa manghod sa iyong bana, ha? Dili man sad nga ingon nga naibog ko sa mangon sa kumbana gaw bayot. Kukuan lang. Saman? Ganahan lang ko niya god sukan nga. Nga unsa man, sukat ka nakakita gal kay Ots, ha? Mao ba? Ugaw. Ay, Maimrog kuan. Ganahan ka? Itong kit-kit. Ugaw. Nahanjit ko. Tawan ako, no? Nga, di madugay sa dali. O, mo istar na imong bayaw diya sa inyo, ha? Maray, ikaw. Batik palilian niya ko, ha? Magtuldak tayo man mong duhaan, ha? Palili ako, gaw. Ikaw na alto. Oh, Draco? Misod ka sa mga kwarto ni Chegong. Gawas dito. Lami agin mo Malia. Ha? Huwag mo ito pa ni Kuya Jigo, no? Ganahan si kuno ka og jir-jir kada adlaw. Pariyo dito. Ay! Draco! Kalitan mo ko ni mong kakwasaga. Ay mo ko nabakit sa akong puso. Dali tayo manida ta. Dali tayo Malia, dali. Kataas man kailangan, Draco. Unitin nga ako. Unitin. Ay! Wala din ako mahakom sa kumpay. Tambong kataas, ani. Ron ka mo. Sige ba? Hindi na ko makakawa. Kita na mag-jir-jir. Pirmi ko. Wa siya ko. Pasya. Wa po si Kuya. Nanggit pirmi. Ako ni. Ano ba ko? Ano? Tsakog, umilig nag-isip ka may slide na hinoan, Tsakog, kalamian, Ate-ate kalami. May naitabo kidamo ni Draco nga mangun sa kumbana. O gipati ko nga mas nalipay ko. Apan kay may bana naman lagi ko nga maong iyang makuwang. Ako'y nagusukoy. Aron mapahawa siya sa among panimay. Gipalayas ko siya aron maputol ang among paglimbong sa kumbana. Mga tumakasama ang kaagi ni Malia. Dinhining tulumanon. What's the style? Ipalayas na lang i-style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jake, ginaingon, balag saging, basta labing. Bahalag mais, basta ngisi tamis. Kaysa humay, unya siging away. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi. Kadili na ko mahimong mahikalimta. Ay, kumilara ha! May kabit ka! Busan, klaro kayo! Klaro tayo! May kabit ka! Ay, tabayin nila. Saba kayo. Mawag ng gabi. Sige ka mo. Yan ana ginirisita ko ang puna mga pit. Anong tanaw ka na gawin? Nandito tanaw ka kang Jake, ha? Pwede? Pwede man, pero huwag ka doon na ipasabot sa mong tinalawan ako. Ay, hatagig daw kang kahulugan na akong pagtanaw nimo. Nakaila ko nimo. Kaya pinanagkatuig tang nagtipong isip magtiayon. Nadigilibo. Sagdan na rin sa linya na to na karabula. Karabula pa ka to. Oo, Chika, eh. Kianahan siya ko nimo, Chika. Masira ba ko magkamao mo balibat? Hindi kong baliban, ha? Ay, kalami, anak. Gusto ko ni Muwi. Jarib. Jake! Tuwad. Nagumang ko na ng mata ni mo, day. Lagom yun.
Kaya naigo ni Skomo sa kumbana gabi eh. Aw, kabaos sa ko niya. May lagom tuod di ako mata, pero siya po nabuslot yung kilid gabi eh. Sa? Kaya naman? Aw, akong ginunggab, takpan man ako. May kabit man siya. Basig pataka lang kag pangabubuday. Pataka gud. Nay nakasulti nako we nga sweet kuno kaayong akong bana og ang babae nga nangaon sa sakananan dito sa uptown. Ha? Nagpa-uptown pa kuno hay aron dili masakpan. Pero dili gid buot ang Ginoo nga hangtod sa hangtod kog magbata og buntag. Mao ba di ay? Mao kaayo. Bisan unsa di kabuutan sa tumban, doon na sa mga babae nga manininta. Wag yung makaingon sa gubot sa magtiayon. Day, kalma lang, oy. True to life man na, oy. Lagi, mag-stress ka na, Day. Hagpan ako na-stress akong bana, Weng. Kahit pag hindi sa pag-upaming kasal, nasakpan ko na dayon na siya nga may babae na siya. Pero, dili ko tantong silusa ka ni Adto. Ugwa na ko magpakabana ka ni Adto. Pero karon, uy, ikaw, bantayin na si Jake. Basta nagilom-hilom lang po na makurat lang mo niya ka. Nga lain ng tao makasulti di mo nga may kabit sa dailig mo hambana. Day? Ha? Hindi ka na may tabo, bay. Nga, magkarambula kami ni Wing. Sabi niyo mo, bay, sultihan talaga. Love na mo ang usak-usa. Pinangga na mo ang usak-usa. May bili na mo ang usak-usa. O na, bay, nga, di ka na mahitabo na yung na diyan nga. Magkarambula, bay. Ha? Ingo na mo, di anak, kamahal ang usak-usa, bay. Gani, sultihan di ka, gani adto pa bay. Sa 1999. Taon mo gito. Way back, nga mga tuiga bay. Gimahal ko na siya. Ha? Panahon niya itong nahog siya sa mangga bay. Ha? Gipangga niya po na ko siya bay. Bisan pag nagdanghag siya itong higayon na, pero mahal na ko siya. Mapapitaw. Hantod Ako bitaw ka kanina ito ba niya? Kung ako magdaho mga ingon na ning kagubot. Ay sos bay, abi naman bay. Nagdahabi daw konstitusyon. Diya magsugod kagubot. Katong yung dancer mo yung kaunag yun. Mao yun na. Nagpadamang ka sa tintasyon, goodbye. Kaya na ba, di ka na mahitabo na ko ba? Di ko daling tintalo babae ba? Kani ato ba yun na? Ay, kung istoryahe na ba? Oh, way back 2000. Kato na kadaog ka, di mo kato ba? Kining bay, lain na atong istoryahan. Di mo kato ba? Bay. Kung inang istasyon do, maro kay? Oo, uy. Ay, pagsulti ba tapos ba, Jen? Ay, kung sultihan na ba, Jen? Ay, bay, wala. Doolon ka ganing sintasyon, kaingol ka yun, kakatuin mo rin yung papas nito, ha? Maol yun ang tintasyon. Makaingol ka. Uy, tintasyon. Lami, malagi-lagi di ay ka. Nana diha sa imong bagang imong bawon para lunch. Nana po dihang para snacks ni mo. Salamat, Wing. Aton ko. Lami agad mo madaghaw ko ay pilit kayo. Anya, dito halik ni Judas. Ha? Sige, halik ni Judas mo. Sige na, nakaw. Mabungog niya. Speakers mo. Amping din mo eh. Amping sa tentasyon, sab. Mayong buntag pa rin, Joshua. Mayong buntag, Wing. Oo. Wab lagi kay kuyog ng misimba. Hain di si Jake. Naglain ng lawas, Fads. Mau ba? Kumusta ang inyong pagpuyo ni Jake, Wing? Okay naman, Fads. Buot naman ang imong pag-umangkon niya si Jake. Nagbinuutan di ay siya. Sa una yun, buutan ka na imong pag-umangkon. Karon di ay? Buutan lang gihapon. Ingon si Jake. Makikita ko niya ugma sa kumpisalan. Unsa? Muna'y pong ni Tiyo, Padre Jiswin ni mo? Oo. Nahibong manggani ko nga nung moto yung giingon. Nga na day, Jake. May gitago ka na ko? Waman. Niyari ko sa may kumpisalan. Muluhod na ko. Tiyo, Jiswi. Naka na diya suds kumpisalan, Tiyo. Maayo kay ni Anhi ka, Jake. Ay, Tiyo, Pads. Anong gipaan niyo mo mo? Kalos akalas na may kumpisal, Jake. Ako ang kining atong miaging tuig, Tiyo, Pads. Pag Semana Santa. Mao ba? Oh. Unya. Nasulti ba ito nimo ang nabuhat mong mga sala?
Ilabi na sa imong gitagong sekreto sa imong asawa. Kung gitagong sekreto sa pang asawa, Tio Pads. Huwag yun, Tio Pads, Jiswe. Huwag yun ko'y gitagong sekreto sa kong asawa. Huwag yun. Huwag! Jake, hoy, pangata. Jake. Ngano ka? Uy. Ngano ka? O sabay mong gitam ko nga misinggit ka mang wa kay gitagong sekreto nako. Jake, may gitago ka ba sekreto? Doon na ba? Sultihin ko ba? Wa taon, Wing. Bangon ko. Lumibunta nga akong pagkatog. Sige ko gunaunas gisulti mo gahapon ko. Nga makikita na ko si itong ayuan mo pare, si Padre Jiswe. Dito pa yun sa kumpisanan mi na magkita. Sige na, kaligo na. Og ato-atong uyuan ni mong pare. Adto niya. Isulti og ikumpisan niya kung wa ka ba yung gitagong sekreto nako. Wa lagi. Sige na, kaligo na. Tio Pads, Jiswe. Niyan ako sa kumpisanan. Yan, gipaan naman ko ni mo, Tio Pads. Aron ihatag ni mo, Jake? Oo, sa na, Tio Pads, Jiswe. Daghan naman kog mga imported gabino. Dili man ko pala inom. Mau ihatag ko ni mo. Yawa ba yan, abi ko may saha kong nabuhat. Kay wa ba di ay, Jake? Wa taon, Tio Pads, oy, wa yun. Kinsa mo itong kuyog ni mo sa mall? Sexy mga kayong babae. Loving ug sweet kay mong naglakaw. Kining Tio Pads, Jiswe. Kining bendisyonin na lang ko. Ikasaha ko. Panghajilig na po ka man namin. Siyam ka maghimaya ka, Maria, o ito ka Ginoo ko pasaylo ako. Go, Jake! Kau may bay. Abang ko nagluto. Bago kayo nang giluto na kung mais na kanon bay. Lami ka na. Lami ka kayong isagol ng inuunang isdas ba ito bay? Nais ko na mong gamit rin ba, Jake, no? Para sa ako, diabetes. Lami kayong mais bay. Way kontra. Di aning mais, no? Mais. Lamian mo sa swing. Kinaham na siya. Munang mais na lang ang gi. Di ba? Kaingon sila. Mas may pang mais kaysa humay nga magsige nag-away. Uy, ako yung ipadungog-dungog ni Mato ba, Jack? Ako ba? Dili ba? Daan ko taong ikaw. Padayon nagkaon ba? Di ko magpapasa ko asawa. Kuskan ko pa ako pagdagan. Balik ko tatot. Imo kong dugabo na ng kutsilyong dodong. Kanong siya man tao ya. Kung ipag-asawa tao. Bahala na kaniya. Di ko. Wala na. Di ko magpapas siya. Hain kay kutsilyong dodong. Barato na ba kayo tag-kinsira? Salamat Magic. Isa na portal. Isa na. Bay, isa na. Kini, anong gukod po gagkutsilyos imong misis ko, bay? Sakpan sa ka? Saon lami mo kay Jay, bay? Anong sakpan ng ka? Di ko masakpan nga kung kasawa may kasir si Lance. Lasa. Lukangas ka! Ano ba na ano? Di kitawag kong nabati sa kong amigo. Bangin na lang. Kay wak yun may baw si Wing sa giputong sekreto. Tangwa pa sa may baw. Giputong ko ng bawang sekreto. Unsang sekreto ha? Ako na lang ni. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jimmy. Ginaingon, kung unsang kabaho nga imong gitaguan, may bawaan yun. Tikini, mugawas o manimaho ang alis nga ni. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi. Kaya na ko mahimo may kinita. May gabi isan. Mabisita kong Jerica nang. Kinsa man ka? Si Jimmy. Ikaw day si Jimmy. Jimmy ko nang. Diha sa ka. Pahibawon ako sa Jerica nga niya ka. Lingkod lang sa diha dong. Kasihag sayang duster. O klaro nga,
Wa sa magsulog. Ganong gitutukan man ko nimo, Jimmy. Kining kuan kining nang nipis mo gud kayo imong duster og kuan kining Naklaro nimo. kalukapahon ko na. Taba diha. Hayahan jud ko ani. Kinindot. Nindot ang tapod og mausad si Jerica. Kini sa Domingo ba? Mga panihapon. Aniya Miss Mama Denise amo. Nga naman, Jerica. Kay birthday man ko ni Papa. Magikay man og gamay si Mama. Mau ba? Oo niya. Napang, naang imong papa na. Ambot lang ka. Uwa pa may mahibaw si Mama kay dili man ko siya kabiya siyang trabaho gud. Oo niya. Maghikay mo, bisag wa siya. Oo. Kay ingon man sa Papa nga, dili lang may mag-agad niya. Basta kay mo uli ra siya kung ganahan siya. Sige. Karong Domingo. Panihapon. Wanhi ko. Jim, ato ra niya. Saman, bayot. Kanas Jerica og ang iyang mama ba na chismis mo na silang duha kaniadto. Ngaon saman? Nga kung dunay uyab ang iyang anak nga si Jerica, kinahanglan kuno nga muna panghilabot ang iyang mama kanang mother. Sa? Mo nagpahilabot iyang mama? Lagi. Lami agud. Lagi. Ganun man, ha? Unya, uyab mo mong Jerica, katilaw na kasi ang mama dong. Lamion man po ng iyang mama. Kay dili pa man girls kaayo. Nindot pagpurmas lawas. Nagdaday ka riyag ko. Nagdakag langgam. Unsa, piriko ra gyud ning ako dong. Imuha mo ramtog ang tulihaw. Bayot tayo, paminaw. Nindot nagpurmag lawas ang mama. Masamputon. Masamputon. Masamputon ba? Kanang dako paglubot. Mauna, ugdo kayo glubot. Dagbot si Ate Pres. Ate Pres, bitaw. Ugdo kay glubot. Ugdo kayo. Inamisita kasi ila. Nang lang mangandam kang daan dong. Ha? Sige, pasabuti mo ba yun? Pagpalit og kondom. Kondom? Baga? Para mo samot, baga dako ba? Aron sa ingon, safety ka! Saktong gisulti si Galat ng bayot. Padunggo silang Jerica. May tuod nga, mupit kong palit og kondom. Naibutikas at bang. Anak ko na palit og kondom. Nabang ko. Kadaghan naman. Miss, papalita ko kuhan. Sir, palihog kong kuhag penalty number. Okay. Okay, salamat. Taod-taod mo ko din Wa pa man tawag ang akong numero. Miss. Busy po sa mga tindira din sa butika. Miss! Sir, sorry kay pulos kay mga busy nga akong mga tindira din sa butika. Unsaon na pa may nauna nimo? Unsa may ato nimo, sir? Ako li atiman nimo kay manager man ko ini mga butika. Manager ka? Mayo, sir. Sige. Unsa may imo, ha? Sir, kining papalita kong kondom kanang chocolate flavor. Pila ka buok, sir? Usa lang. Kanang baga. Chocolate flavor yun, ha? Kay tamis mo na. Mao ba? Akong gamiton sa kong uyab kay mamisita ko rin sila, ha? Mao ba? Mao. Kaniyot, sir, ha? Kay magkuha ko. Sir. Nibalik mo lagi ka, may nakalimtan kang paliton. Doon na yun, sir. Puna lang ako usa ka kondom, sir, be. Kaya para sa inahansad ba? Strawberry flavor. Tiba-tiba. Ano man di, sir? Pait-pait, tamis. Kining, sir, ang imong uyab ug ang iyang mama mo imong gamiton?
Kay lami ko po nang inahan si kung uyab ko sir. Lami. Kaniyot sila kay... Igwan kay sampot. Pisila. Kalit-kalit kay magkuha kung usa ka kondom. May kay niya ka na, Jimmy. Dayon. Salamat nang. Kadiyot ha. Nasabot ka may ako ang daster da. Pamaat. Gigutom. Sorry. Jerica! Nanas Jimmy! Gawas na diha! Hi, Jim! Klarong pasas. Kining ma? O, saan naman si Papa? Ay ni text. Ingon siya. Nanangit siya nga mo out siya sayo-sayo ron kay birthday niya. Okay. Jim, gigutom ka na? Kining, wa pa man. Pero, gigutom kong nagtanaw ni mga nigawas ang mga dughan. Okay. Ala ka, Jimmy, dali sa dong. Asa man tanang? Oo ba nila si Mama? Dali, samtang wa pa si Papa. Unsa? Mao na ni. Mao ni gingon sa ko amigo na kong bayot. Nga, magpaon nagpahilabot ang inahan ni Jiri. Kana, Jimmy. Walang nang kanit sa mga. Wait, time out tayo ni Butangan sa kong medyas. Ay, nalanggod. Di ko gana ng puston kay mo hayon na. Sige na. Pagdali kay basig mo abutan sa rin ng kumbaan na. Tingmatan-on. Ani man eh. Muni ni. Pikas ako bangay. Mahuman na? Nanas Papa ba ya? Jerica. Jimmy, ay nag-awas pagdali. Sa ulitin. Hi! Wa pa mo na ngaon? Wa pa. Ay, gipaabot ka na mo, dong. Happy birthday. Salamat. Salamat. Siya ang amahan ni Jerica. Sige na. Magaon na ta. Pero, sa dilipat ang mangaon, may mubag ikaw ang mulid sa prayer, dong? Kibuutan mo kaginahong dong. Ako? Oo, ikaw dong naong mo magkabuutan na niyo. Uyab kang Jerica. Oo, unoy. Ahak na din ron. In the name of the Father. And of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay na. Oo, dong. Gipaningot magod ka. Ako na, alimuot. Pandaro na to ang ceiling fan, ha? Pandara mang. Wani apang. Andar na. May hangin na. Hindi na ka panington, dong. Pinaunsa mo ko. Ayaw pa ilan ni Papa nga gikan sa kwarto ni Mama. Jerica, siya day mo, Papa? Sige na, mga ta. Dong, Jimmy, butaan na ba ta? Ano yung busog ni mo, mag-istorya ta bahin sa flavor nga chocolate o strawberry. Okay, sige na, Jim. Kaon na. At tulunan ko, Jerica. Hey, naunsa man ka? Luspad man ka. Biyapit ko sa butika, sawa pa kumuanis inyo. Palit ko kondom. Si Papa ni mo ako napalitan. Nakasulti na ba ko niya kinsa akong gamitan sa kondom? Man ka, nagsulti nga manager sa butika yung Papa. Ako na. Dali na dire. Mag-istorya na tabahin sa chocolate. Strawberry. Jimmy! Ako na. Ako na ko, Jerica. Dali kong pauli at itong gabiyon. Nagkuyawan man ko. Masakpan o may bawaan ko sa mga ni Jerica. Kaya ako uyod. At kagamit ko sa iyang asawa.
Ako kagamit sa anak, pero di na lang ko mogamit. Katanghag, yun ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Imiat, ginaingon, gugma, angay lang nga doon na kay gugma nga gibati. Di kay nahangol ka lang sa lawas ng bahandi, o sa lami nga kinadili. Mao kinay nahitabos kung kinapuhi nga di na ko mahimong. Mahika lang. Yat, nabagkuhan ako ron nimo. O samahin na kabag-o na ko iyos. Kami naman kang mamutag lipstick. Di ka malakaw kung dili ka maligo. Kani adto. Nga naman di ko kani adto ha, di day ko maligo. Di gani ka maligo. Di ko na mag-ilis sa mong duster na manudlay. Pero karon. Nga naman di ko rin ha, Jules? Puwa na kagabil. Nagbutang na lipstick. Naligo ka na. Mutang paglusyon. Ya, nanudlay na biya kasi mong buhok hapsay na gayon. Apilon manggay na kong ubos og sudlay. Sabaya. Ang angan man po di ko mangarti cosmetics ba ang mga gipangdila ko. Lain po kayo sawayan ko sa akong mga customers. Namaligyagat kog pahumot, mga sabon, mga lotion. Unya, namaligya pagid kog mga makeup. Di ko gusto nga sawayan ko. Parehas ni Janet ba? Gisaway siya siyang mga customers. Yun sa masig saway. Namaligya siyang sabon nga makapaputi. Kanang papaya soap ba? Di ingin bitaw ng mga customers ni Janet nga. Mamalit lang sila sabon ko nun niya. Uy, nga iyang gibaligya nga pangpaputi. Kana kung maputi na si Janet. Unsa? Tukan si Janet na suko. Gikasaba ng mga customers niya. Ngano ko nung musultik sa maad to. Oo niya. O sa may nahitabo. Akong gisultihan si Janet nga. Lain na lay baligya. Di na lang sabon nga pangpaputi. Kaya siya nga nagbaligya. Perti mang ituma. Itumpas alkitra na iyang panit. Sige na, ato na ko. Nang libak naman hinunta ini. Ano maginang libak imiyap. Sa makauna malang na rapog. Dili mga libakonon. Hilam na ko, Yos. Di man ka imiyat. Sawa pa ko maminyo. Dito ra skillet, boy. Nansa ka diha? Ganun mo taon-taon magkita. Sulitawa pa ko. Ay, sabadi atik-atik datin, boy. Ni ako kay maningil ko sige utang si mong asawa. Bayad be. Giubo ko na. Katol tutunan. Imiyat. Kung natagan ko ng higayon, makadapat gid ko nimo. Suko diha? Dapatan ko nimo? Dapat ko. Ngiga nimo. Umanggani ka dapat na ko Julius, bisag kusi na lang. Nga ako tong bana, ikaw na hinuon? Di man dapat nga kanang sakitan ka. Sa man di ay? Kanang palamian ka ba? Sure da, boy. Ginat. Kung magkaabot nga kita ng duha, di yun ta kaagwanta. Kaya nga naman, boy. Makadapat yun ko nimo. Inyat. Humutan. Natural. Humot yun kay namutang magkog perfume. Nindot po kagpangit. Natural. Kay namutang magkog lotion. Libos siya naging dugan. Namutang po Kanak mayuwa. Natural ni. Original gina. Original kit ni boy. Baniha! Lagi. Hindi ko mutuo. Nga naman. Basta di ko kakuha og ebidensya, di ko mutuo. O sa may ebidensya, ha? Kanang makahikap ko. Sa man? Sa imong dugan, gud. Manin ako idil. Sa akong dugan, di ka gusto mo hikap? Abi na kog sa akong kuan. Sa unsa? Sa unsa nimo? Naman ko gibaligya para diris ubos sa akong chuko. Kung okay ra ka. Hikap pa ko sa imong dughan og imong chubi. Sige. Sige. Okay ka nga akong hikapon? Okay ra. Hikap ra man ka. Hikap ra. Sige. Aron mo to ka nga original ang akong dughan. Hikap diha. Sige. Hikapon ako ni mong dughan met bibi. Time pa sa. Ano man? Ay labakara? Nga naman. Ngita mo ito imong laway. Wala ko ka feel og kung original baling imong dughan. May na nimong kumot diha. Wag din maklaro pagintaro. Kumot-ton bi. Original sa. Maklaro. Gigim maklaro. Ang kalami man ni mo. Na ni mo kung
Lami ba, anak? Net. Nga no, oy. Tinuod ka original imdugan. Kukuan kanang. Asa man? Baik ka pa ko si mong chuchu. Original na. Lain kay ka? Di na abuse? Original lagi ni. Na mahibaw niya ka. Original ni, wa ni sulubat. Namunang man ka kagahapon. Sige, hikap. Basta nga parang kamot. Uring, Diyos. Iniyat nga gakson. Tika dito. Ang sagot na, wa man nasabot. Ikos-urot ko niya. Awa na. Agas ka sana. Agas ka na. Original. Dako ako na. Gusto ka kaon kang original. Lain kay kaboy. Lisot ang balibad, ano. Ika po. Oo. Imo na niyo. Be. Kiss. Unsa man? Yat. Ganun ka. Waklim ko ni mo. Apoy ko. Ganun man. Basta lang. Di na kagapuyon kung panington ka na. Da. Sige na good niya. Kapoy. Sige, tagtilawan ng kamay. Inyat. Sabi pa sabot mo. Nakitilaw na kagdako. Oo. Kikisa man. Ang tiboy. Mabuhagap. Aray! Nasa kayo manamat ba ka? Ipasuwayan ako siyang original. Yes! Unsay imong gisulti, tiboy? Unsa? Mas lami ang bingkan ni Imyat kaysa ako, Mao ka na, Marta. Kaya nga naman. Nga no, nakatilaw ka na sa iyang bingka. Gilaw. Lami iyo. Nindot pa iyang bingka. May pagkalikik naghiwi. Anong gibunong ni mo akong anak, Julius? Di ba nagsabot ang duha? Wa mo kaslang akong anak, wa mo pakasli nga imo siya napatan. O kung napatan man imo akong anak kasi imyat, imo lang na siyang iuli na kubi, kay bawion ko na. Sa ilo akong, wala ko kapugong sa kong gibati. Kasi may di masuko siyang gisulti, tay. Nanaway siya sa ako kay gamay ko nung niya kang tikboy dako. Gamay dahil imo dong. Ulmin ka ako no dong. Karoon pa ko. Unsam na nakadakay mo do, ha? Mura ng tungaw. Gambay na ng imo do, Julius. Ikaw bitay nagtuli na ko sa bata pa ko. Oo. Ingon gani ka. Uy, ka-cute. Mura man eh. Nabunpugit kong Julius na kumbana. Saan man ko ang kukapukong slami nga ginadi. Kung mga ito mga listeners, tanan ka-comment sa tao. O salamat kayo sa tanan nag-comment nga na-appeal jud sa atong pagbasa karon. O ato isa tao, tanan ka-comment sa tao. Sa tao na to si Rosemary Princess. Sa tao po na ko si Ginalyn Saros, si Sir Dads Vasquez, sa tao po na ko si Ma'am Del Sam 99. Si Sir Willow, sa tao mo da Sir Willow. O shout out po na ko si Oscar Abaydog, si Milencio Abukay, shout out mo diha. O shout out po na ko si Sabina Sinisa, o si Sir Dan Tinungan, shout out po na ko si Gaudencio Simeon. O mata mo sa nang ga-comment sa to o atong gi-appeal sa atong pagbasa karon, pag-vlog sa atong part 24. O atang-atangin na po sunod atong upload. Merry Christmas mga listeners o Happy New Year. Daghang salamat.